Dili na ko makantos pa sa itong panagtipon. Grabe kay kakayaw-yawan. Naapay ba ni mong muragyog machine gun? Wala man sa ilamin na itong panagtipon ba? Gikapayasan ko ni mo ay. Naapay inahali mo ay. Grabe kayo mangyalam. Tanan na lang ko na ko lihok. Maway gibantayan. Mas maayo pag ako nalay mo biya din eh. Total, wala naman sa tarong padulungan ni ato relasyon ba? Aw, kung mauna mo biya ka, mobiyasan ko. Kay gigapoy na ko pangipon. Maunang pagsulti diha kung ano sa kamo biya. Kay mo koyog na lang pod ko. Ay, Mare! Nauna siya man ka, oy! Naglibog lagi kong maayos sa kumbana, Mare. Kaya nga nung naglibog ka man? Lahi naman ko ng batasan ngayong ipakita na ako. Iyahan akong kulatahon sa dili para mansahon. Agay! Ay, wala man na makatunga sa kasakit ka kung gibate, Mare, ay! Agwanta naman ko'y tambalan na! Wa man gani ko mag-ingon nga masakit pa nga ako nahiaguman kaysa sa imuha. Kaya nga naman Mare, kulatado sa day ka ni kumpare? Ay, oh, Mare, ay! Hugang pinakasakit pag-iod kay kinahuman niyag bunog na ko ang ato mang silingan ng romansahon. Ay, Di ba madrihunon ka naman? O padre, o gani ako, ano mangumpisal ni mo? Kayon sa maday na himo ni mong sa. Nakaikap manggod kong piriko sa usa ka lalaki, father. Kun mauna, kinahanglang mahugasan sa holy water ang imong mga kamot. Pwede mo request, father? O, unsa man na? Pwede ba sad kong mulimog-mog og holy water? Ay,